Dili lagi ko sir. Di ko apil ano sir. Di ko involve ano sir. Di ko involve ano sir. Oy, ko labot ani. 2 ka milyon ka pesos nga balor sa Shabu nasakmit sa kapulisan sa gihimong raid sa Pasig ug Ermita. Mga dagkong bangus o awa gisakmit sa bantay dagat sa dakbayan sa Subo. Ang gidakon sobra sa gitugot nga makuha gikan sa dagat. Tipo sa Bourbon kontrolado na, apan dugang 7 ka tawo ang nangasakit. Gidinay sa piskal ang motion sa 5 ka pulis nga akusado sa pag-ambush kang Attorney Archival ug mga kauban. Imanduan sila sa pagsumitir sa tubag sa mga sumbong. Mga opisyal sa dakbayan sa Subo gipangkiha tungod sa pagpanghatag og 20,000 pesos sa mga empleyado sa City Hall. Gipangtipdas nga piniriso nga naghuot sa usa ka selda sa CPDRC, delikado nga matakbuyan sa pneumonia. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes petsa 3 buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nunot sa nagpadayong dautan nga panahon, nangandam karon ang Cebu City Disaster Coordinating Council sa posibleng mahimong resulta niini. Padayon nilang gipahimangnuan ang mga namuyo sa mga danger zones nga mubiya na mintras sa yupa. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Tungod sa pagpunay uguan ang Cebu City Disaster Coordinating Council nangandam na sa mga posibleng mahitabo labi na sa kasapaan ug kabukiran. Matod ni CCDCC Operation Officer Alvin Santillana nga usab sa ilang gibantayan mao ang himutangan sa Busay Elementary School. Hinuon kampante sila kay duna may aktibong disaster team ang Barangay Busay nga dali makatubag kun ugaling adunay mahitabong landslides. Ang Busay has their own emergency rescue team. Naana sila disaster brigade. No, gipanguha na ni Sir Yudi Sanchez during our trainings, and they are one of the most active barangays in terms of calamities and disasters. Ang pagpangandam nga mahilayo sa kadautan mo'y usa sa mga pahimangno sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo tungod kay di malikayan nga dunay mga panghitabo susama sa landslide, baha ug ubang katalagman nga makahatag na hinuon og dakong problema. Padayong auhag sa CCDCC ni adtong namuyo daplin sa Sapao ana dapit sa landslide prone area nga mobiya na lang og di na angay magpaabot sa gobyerno. If you think you are living in a dangerous area or in the danger zones, please pagplano na mo, pangita na mo og laing lugar nga makabalhinan, no. Don't wait for the city to remove you from where you are now kay ang syudad has to cater a lot of problems, and base niya dili mi kaabot nga naunhan ta sa nature. Ang syudad na ipakatap nga 4 ka kausyong bus kung mubunog ang kusog nga uwan aron makasakay ang mga na-stranded nga mga pasahero. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ipaibaw sa mga health sciences sa probinsya sa rehiyon nga kontrolado na ang sakit sa tipo sa lungsod sa Bourbon. Apan nasuta nga atol sa ilang mass treatment niadtong Martes, nadugangan kini kuno og 7 ka pasyente. King Perez, Sugin Limi. Padayong gi-isolate sa pinili nga selda sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kung CPDRC ang 60 ka mga inmates nga nangasakit og tipdas. Bisan sa gidaghanon gipaybaw sa Reso 7 nga kontrolado na kini kay wa nay nadugang. Duna na sab sila gi-spray nga disinfectant aron di mataptan ang ubang preso. Ano, importante kayo ma-sustain ang isolation good sa mga masakiton pa. And then, katong kuan wearing of disposable mask dapat compulsory gyapon do sa katong kuan mga nangasakit. Apan tungod sa gidaghanon sa mga dunay tipdas sud sa usa ka selda, posibleng magka-pneumonia unya ang uban kanila. Mao nga awhag sa Reso sa nagduma sa maong pasilidad nga monitoron kanunay ang kahimtang sa mga inmates. Ang problema lang diha kung dunay mag-pneumonia considering sa ilahang higdaanan nga
dili gud sila komportable ba. Mura na importante nga ma-monitor sa ilang clinic, mo na importante ma-sustain nga dapat likayan ang kanang nagsige man lang og higda sa sawog or sa asa sila nga pwesto. Hangtod gadi pahingpit maayo sa tipdas ang mga preso, di pa sila ngayang mubalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga selda. Jinky Bargio, News 5. Drug operations ang gipahigayon sa yuga niyang buntag sa kapulisan sa rehiyon. Wa makaipsot ang tulo ka subject sa search warrant. Gawa sa mga nakuhang drogas, duna sa listahan nga naglakip sa usa ka pulis nga utangan sa usa sa mga dinakpan. Ray Pasaporte, sugin nimi. Doon sa Regional Peace and Order Council kay Governor Davide kana lahat ng members, no. Ang one nila doon yung intensified operation on illegal drugs. Pati si Regional Director, yung si General Banyas, ang flagship project niya rin, illegal drugs. So yan ang utos niya ngayon. Intensify ba yung operation? Subling nagpahigayon ang kapulisan sa riyon og operasyon aron batukan ang iligal nga drugas, subay sa ohag sa ilang labaw ug sa gobernador sa lalawigan. Dili lagi ko sir, di ko apil ani sir, di ko involve ani sir. Di ko involve ani sir, oy ko labot ani. Gituuhan sa kapulisan nga ang kilid ining tindahan gihimong suyupanan humanakit-an kining mga drug paraphernalia. Dili pasa sa iya. Paano sir, sumitibawan na sir. Pero yun yung bahay, ma'am? Dili. Nagyang ka, sir. Sa wala pa iimplementar ang search warrant sa tindahan ni Brace Barbon, gihangyo sa kapulisan ang magtiayon nga musaksi sa ilang pagsusi sa tindahan. Kuyo Bra, pagtanaw rin, hanapay gipanguha nga butang. Way mawagtang-butang ninyo. Kay wa musugot, gipadayon sa kapulisan ang ilang tumong. Way nakit ang droga sa tindahan o gisunod sa pagsusi ang kwarto. Gihimas, giablihan ang siper o gibali ang kama. Way nakit ang drogas, apan sa kisami, nasigpatan kining blue nga pitaka. Dihang giablihan sa pulis, nisiwil ang silupin og nasuta nga upat ka dagkong putos og laing usa ka putos nga dunay sulod nga pinakiting shabu. Gunting og stick ang nakuha sa maong pitaka. Nakasibat ang ikaduhang subject sa search warrant nga si Marjorie Tagalog, kinsa nagpuyo ining balay nga di ra layo sa barangay hall sa Pasil. Sa sud sa balay sa suspect, nakuha kining upat ka dagkong putos sa gituang shabu, duha ka cellphone ug pocket notebook. Sa nagpadayong search sa kapulisan, nakuha sab ang duha ka bandol nga kwarta nga gisud sa pulang balde. Sa nakuhang pocket notebook, dunay mga ngan sa breakdown sa kwarta og pizza sa niaging buwan nga gituhang mga utangan og drugas ni Tagalog. Nakapakugang sa kapulisan kay dunay breakdown nga 50,000 pesos ug ang nakalista niini usa ka pulis nga wayngan. Sa 50,000 ni adtong buwan sa Hunyo, nadatahan kini ni adtong Hunyo 8 og 43,000 pesos. Susihon ni karon sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 si kinsa kining maong pulis. Sa Barangay Ermita, nadakpan sab ang laing subject sa search warrant nga si Robert Hinubisa. Samtang nakaiskapo sab ang laing subject nga si Risa Kabugason. Batud sa kapulisan, si Hinubisa og Kabugason nakuhaan kuno nila og drogas. Comment ko na sir, no comment. Ano, comment ka? No comment. Nakuhaan mo ka kuno? No comment ko na sir. Nasakmit sab ang siyam ka video karira og muli-muli machines, samtang duha sab ka lalaki ang gida sa kapulisan kay didto kini sa lugar atol sa ilang operasyon. Dapat mag-concern dito yung barangay, yung community. They should, stand up and yung mga para maalis na sa community nila yan. Kasi sila naman ang nagbibigay ng information sa amin. Ray Pasaporte,
News 5. Atol sa gipahigayong saturation drive sa kapulisan sa duha ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo, mobalor og 2 ka milyon ka pesos ang kantidad sa tanang nakuhang shabu. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa 5 ka mga search warrants nga giserve, tulo lang ka subjects ang nadakpan, nga mao sila si Robert Genovisa sa Barangay Ermita, ug sila si Breezy Borbon ug Annabel Zamora sa Barangay Pasil. At large gihapon ang duha ka subjects nga sila si Marjorie Tagalog ug Riza Kabugason. Samtang laing tulo ka mga drug personalities ang nadakpan nga nakuhaan og mga drogas nga sila si Ronnie Paca, Langel Derelon ug Edwin Tagalog. Mato ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa, magpadayon ang ilang operasyon di lang dinhi sa Sugbo kundi sa tanang lalawigan sa tunga-tungang Kabisayan. Nang hinaot sila nga pinaagi sa ilang sunod-sunod nga mga pagpangronda, mga hadlok na ang mga drug operators dinhi. Well, that's the whole idea. If they can transplant themselves, go to other regions, that's that will make our day, you know. But this will go on. Not a matter of if, but just a matter of when. Andam sab silang mudawat sa hagit ni Cebu City Mayor Michael Rama nga himuong target ang mga level 1 ug level 2 drug pushers ug di lang kadtong mga ginagmay nga mga tigpayhot ug drogas. Apan iyang giangkon nga lisod kini nga tahas. Nagtuo kini nga aduna gyud akong supplier sa drogas dinhi sa Rehiyon 7, apan di basta-basta ang pagdakop niini. Street level pushers, very easy to find, very easy to arrest because they do the actual selling. Those level 1 and level 2, those big fishes, will take a while longer, but efforts are still being made on them. Gimanduan na ni Kapa si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ug ang mga intelligence officers sa CCPO sa pag-imbestigar sa posibleng kalambigitan sa pulis sa illegal drug trade sa Barangay Pasil. Kini humanakitan sa listahan sa usa sa mga subjects nga si Marjorie Tagalog ang utang sa usa ka pulis. Sa usa ka page, mabasa ang May 21, 2014, 2,000 plus 3,000 pulis ug sa laing page, mabasa ang June 8, 2014 equals 40,000 plus 3,000 pulis. We still have to improve, intensify also, no? Side by side with this, what we call internal cleansing, you know, counterintelligence operations against policemen or government officials involved one way or another with illegal drugs. Mato di Kapa, sa musunod nga mga adlaw, drug testing na sab sa mga police stations maoy ilang ipahigayon. You will see regular random drug testing of all police stations. They will not know when, they will not know what station, they will not know what province, but we will do this the least they expected it. So that is the easiest, the most logical way to prove the involvement of policemen in drugs. Si Senior Inspector Chuck Barandog sa San Nicolas Police Station diin sakop ang Barangay Pasil Mipasalig nga mohimo usab og lahi nga investigasyon kabahin niini. Apan iyang giangkon nga lisod ang pag-imbestigar tungod kay wa nakasuwat ang ngan sa pulis sa listahan. Actually, we will have to conduct our separate investigation. No? So as of now, wa pa ta kita sa alleged nga notebook. So di pa punta ka make it sure kung unsa gyud na siya kakuan, unsa gyud na siya katinuod. Pero open ta sa possibility nga kuan kanang naay involvement ang police. Dugang ni Barandog, andam sab siyang mupasiugda og drug test sa iyang mga sakop pagsuta kung aduna bagyoy drug users kanila. Sir, are you open to the possibility of conducting a drug test in his police station? Of course, very very much. Andrea Patenya, News 5. Gihangop ni Mayor Michael Rama ang subsub na pagpanakop sa kapulisan nga nalambigit sa illegal nga drogas. Alang sa mayor nga epektibo ang iyang The Three Musketeers sa pagsulbad sa problema sa ginadiling drogas sa Sugbo. Ang gitawag nga The Three Musketeers ni Rama mao silang PRO 7 Regional Director Superintendent Prudencio Tambanyas, DRDO Head Police Senior Superintendent Conrad Capa ug CCPO Director Police Senior Superintendent Noli Romana. Naghinaot ang mayor nga matultulan nila ang Shabulab sa Sugbo kung naaman gani. Congratulate the Philippine National Police, especially with the new triumvirate
I call it the triumvirate, the musketeers, and with the other chief of police. It has been known that drug has been proliferating not only in the city but in the entire. I cannot imagine if it's in the city, it cannot be far behind other cities too. Pagkatubang gyapon og sumbong administratiba ang hubog nga pulis nga nagpabuto siyang armas. Gidismiss sa piskal ang sumbong kriminal batok kaniya. Andrea Patenya, Suginlimi. Gibasura sa fiskal ang sumbong nga alarm and scandal nga gipasaka sa Cebu City Police Station 2 batok ang PO3 Neri Kahimat nga sakop sa pulis sa Mabolo Police Station. Si Kahimat gitudlo nga nagpabuto siyang armas sa usa ka imnanan sa Mango Avenue niadtong Hunyo 29. Huyang ang mga ebidensya sa kaso ug mi-back out sa pagluwat og affidavit ang mga testigong gwardya. Ang nakuhang armas gikan kang Kahimat, di katong armas nga gigamit niini sa pagpabuto ug wa usab kini mosugot sa usa ka paraffin test. Walay witness. And then second is, ang paarm na gigamit pagpabuto, wala nila na-recover. Yung paarm and empty shield, wala din sila na-recover. So muna siya ang rason nga gidismiss ang iyang kriminal. Apan matod sa hepe sa Investigation and Detective Management Branch Police Chief Inspector Eileen Recla, bisan og gibasura na ang kasong kriminal batok ang Kahimat, mag-atubang gyapon kini sa sumbong administratiba tungod sa alegasyon nga indiscriminate firing. Matod ni Recla, ang pagmaoy sa imnanan ug pagdawog armas nga off-duty usa na kadakong violation sa PNP rules and procedures. Inman na lang siya, bawal sa kusidli magdakaw og armas. Especially you are off-duty. Off-duty ka, bawal. The more so nga bawal. So usa na siya ka mga factor na pwede i-considered na sa investigator sa CS. Grade misconduct na siya actually. Andrea Patenya, News 5. Piskal mimando sa abogado sa 5 ka mga pulis sa Highway Patrol Group sa pagsumiter na sa ilang counter affidavit sa sumbong murder o frustrated murder. Wa mosugot ang prosecutor sa pag-defer sa pagpahigayon sa preliminary injunction. King Perez, Suginlimi. Gidinay ni Lapu-Lapu City Deputy Prosecutor Jesus Rodrigo Tagaan ang mosyon nga gisangat sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group nga akusado sa pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Buot unta nila nga dili unang ipahigayon ang preliminary investigation sa mga sumbong nga frustrated ug multiple murder batok kanila. Ang 5 ka akusado nangayo og reconsideration sa Department of Justice sa kauluhan. Human kini wala mosugot silang hangyo nga adto himuon sa Manila ang hearing. Matod sa Lapu-Lapu City Deputy Prosecutor, mahurot ang 60 ka adlaw nga gitugot sa pagpahigayon sa preliminary investigation kon magpaabot pa sa hukom sa DOJ Manila. Pinaagi sa text message, giawag sa private prosecutor nga si Attorney Gloria Lastimosa 20 kay padayon na ang preliminary investigation sa mga kaso subay sa prosecutor's manual. Midugang si 20 nga giabusaran na ang pagsangat sa mga mosyon ug mga inhibisyon ug napakyas ang depensa sa pagdala sa kaso ngadto sa kauluhan ug wala mo atabang sa ebidensya sa prosekusyon ang mga sinumbong. Matod sa abogado sa HPG7 Attorney Inocencio de la Serna Jr., wa sila makasubmit silang counter affidavits tungod kay wa sila hatagi og kopya sa prosekusyon. As early as May, sige sila hatag dito og mga documents, 11 documents which are very important to the case, but we were not given a copy thereof. Lakip sa mando sa Lapu-Lapu City Deputy Prosecutor nga mao'y nagpahigayon sa preliminary investigation sa mga kasong frustrated ug multiple murder batok sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group mao pag-submit sa depensa sa ilang mga counter affidavits isip pagtubag sa ebidensya sa prosekusyon. Lakip na niini ang mga ebidensya gikan sa NBI 7 nga gisubmit na sa Provincial Prosecutor's Office nga mao'y unang mipahigayon sa preliminary investigation sa maong mga kaso. I am accusing the prosecution of delaying this case and not the defense. And we have been bashed in public nga kami nagdugay-dugay. But this will vindicate us because the decision clearly states that wa gid ay mi matagai. And that would be a violation of the due process sa akong mga kliyente. King Perez, News 5. Vice Governor Agnes Magpale, pangu sa Provincial Women's Commission, nagkanayon nga padayon nilang gipalig-on ang kasong serious illegal detention batok sa giilhang Diyos Amahan nga si Casiano Abduhan Jr. kung Tatay Loloy. Natingasab si Magpale kung nganong nagdumili sa pagpaubos sa arraignment ang akusado niadtong Lunes.
Kay numduman nga wa may paabos og arraignment si Abduhan kay wa mitambong ang iyang abogado. Alang kang magpale, naalkansi ng suspect nga mapaspasan ang pagdungog sa iyahang kaso. Sila may alkansi kay naaman sa sud karon ang alleged nga ning illegally detained ni Emma. So I cannot understand nga nung sila magdugay-dugay. Kita ready kita anytime. Mga bata na ang gigamit nga tig-deliver sa gidili nga droga, samtang mga babayeng nausab karon ang mga tig-baligya niini. Makigalayon sa Department of Social Services alang sa pagpangita sa mga bata ug sa pagkiha sa ilang mga ginikanan. Andrea Patanya, Sugin Limin. Naalarma ang police station sa Barangay San Nicolas sa ilang mga dadawat nga reports karon nga mga menor de edad na maoy sugu-suguon sa mga drug pusher sa paghatod og mga droga sa ilang lugar. Matod sa hepe sa maong presinto Police Senior Inspector Chuck Barandog, mao kini ang modus sa mga tigpayuhot og drogas karon, sanglit di man mahimong mapriso ang maong mga bata. Ang maong reports mao'y subject sa ilang monitoring karon. Even minors are being used nowadays. Not only drugs, also gambling. Kay they know nga babae minors is kaloyan, at the same time minors is free from criminal liability. Bahad ni Barandog, kay di man mahimong mapriso ang maong mga menor de edad, ilang mga ginikanan mao'y ilang ipagkiha, hilabi na kung mapamatud-an nga sila mao'y mitukmod sa ilang mga anak sa pagsud sa maong binuhatan. Ang parents, i-monitor na to ang activity sa kabataan and then sa parents po. Kay there are some parents nga sila mismo ang kuwan sa ilang bata, tulod sa ilang bata mo engage o ginana. So, if that case happens, ang parents ang ato ang pailan ng kaso, and then possible rescue sa atong mga minors. Gikumpirmar sa Cebu City Intelligence Branch nga nakadawat sab sila sa maong report. Ilang gipangita ang maong mga lugar ug makig-alayon sa Department of Social Welfare and Services. Okay, usually good ma'am kana sila mga bata standby ra bitaw until nga sugo-sugoon, tapos in exchange of a small amount, malipay lang po sila. Base sa monitoring sa Cebu City Intelligence Branch, giingong nagpangidaron og 8 ngadto sa 12 anyos kining mga bata nga gigamit na karon isip mga drug couriers kung tig-deliver og mga ginadiling drogas ngadto sa mga customers. Giingong ang kawadon mao'y kasagarang rason sa mga menor de edad nga musud sa maong illegal nga binuhatan. Okay, usually ma'am, ang common nga answer nga itong lakpan ng mga minors para makatabang na silang ginikanan. So, siyempre matingala po siguro ginikanan ma'am kung asa sila ng kwarta. Naobserbahan usab sa mga pulis nga mga babay na ang kasagarang tigpayuhot og illegal nga drogas dinhi sa Subo, sama sa tulo ka mga babaeng subject sa drug operation kaganiha. But then it's a trend. Male, female pushers, pero pareho lang yan. They commit the same crime, so they get the same punishment. Just look at the man involved, and you can see, you will understand why drug pushing is a very lucrative business. They have no regard for people, for users, victims. All they want is earn money, more money. Andrea Patenia, News 5. Giunay og patay sa iyang suod nga higalang usa ka lalaki. Nagtuo ang anak sa biktima nga gisuyaan og nagkabiki lang iyang amahan ug ang higala niining ilarang silingan. Ray Pasaporte, Sugin Limin. Nadangtan pa og tunga sa oras una pa namatay sa Tambalanan si Renato Binida, 49 anyos nga taga Sitio Pinggan, Barangay Pakigne sa lungsod sa Minglanilla. Kinsa nakaangkon og duha ka sama dinunggaban sa iyang dughan. Gidunggab ang biktima siyang silingan nga si Carmelino Incalyado alias Linlin, 50 anyos. Gingong nag-uban og inom ang biktima ug ang suspect mga alas 8 kagabi. Dali sab nga niikyas ang suspect ug wa madakpi atol sa follow-up operation sa kapulisan. Pag alas 8 sa gabi, naglali sila. Pag pagkataod-taod ang suspect nagwag kutsilyo niya gitong biktima. Bawas lang bang sa ilalisan. Gidala sa punerarya sa dakbayan sa Karkar ang patayng lawas sa biktima. Matud sa anak ni ini nga gawas nga ilang silingan ang suspect. Suod sab kuno ning higala sa iyang amahan. Nagduda ang anak nga gisuyaan ang iyang amahan. Laging suya lagi. Sa iyang suyaan siya ba parte ng mga
nagtoko doon yung balay na madagang suya sa mua. Sa iyo silingan. Oh, silingan. Posible sa kunong nagkabikil ang duha og nasakitan ang suspect. Oh, barkada sila may permanente nga taga-inom, mag-inom na sila permanente. Pero sila mag-away. Dili sad ka milagro ra sa na hitabo alagiro kay nagidunggab nga suod man sila barkada kayo. Ray Pasaporte, News 5. Pasyalan sa City Hall ang Cebu Maternity Hospital kung makitaan kini nga adunay sala og mga kalapasan nga nahimo sa ilang mga pasyente. Andam na usab nga mupasaka og sumbong ang kapulisan batok sa hospital apan nanginahanglan sa kooperasyon sa ginikanan sa mga bata. Leslie Caminado Vestil, sugin nimi. Andam na nga mupasaka og sumbong ang kapulisan batok sa maternity hospital. Kini human may pagawas ang Interagency Task Force nga nag-imbestigar sa pagplaster sa baba sulod sa maternity hospital. Apan matud sa hepe sa Women's and Children's Protection Desk, wala sila makahimo sa lakang sa pag-andam sa sumbong. Si Inspector Ariza Otida nagkanayon nga wala makig-coordinate kanila ang ginikanan sa bata. Gikataho nga midawat na og settlement money ang inahan sa bata sa kantidad nga kapin 15,000 pesos nga gihimakak usab niini. Samtang pasirhan sa City Hall ang Cebu Maternity Hospital kung mapamatud-an nga aduna sila'y nahimong kalapasan batok sila mga pasyente. Mato ni Konsehal Jerry Carrillo, mahimong dili nila hatagan og permit ang hospital kung mapamatud-an kini nga nakasala. Ilang gipangayo gikan sa Interagency Task Force ang resulta sa investigasyon aron basihan silang mga lakang. Dugang pang Carrillo nga ila usab nga kuhaan og base ang rekomendasyon ug obserbasyon ni Dr. Esther Concha nga mo'y representante sa dakbayan sa Interagency Task Force nga nag-imbestigar sa nitong pagplaster sa bata sulod sa maternity. The city government can, no, because they or issued permit, no, coming from the city. That's why do not tayo usa ka naglingkod dito sa interagency, no, si Dr. Concha, Esther Concha. No, whatever recommendation, maghuwat mi sa recommendation ni Dr. Esther Concha and the recommendation of the interagency. Leslie Caminado Vestil, News 5. Dagtong bangos nga gitawag og awa nasakmit sa Cebu City Bantay Dagat Commission kagahapon sa Pasil Fish Market. Ryan Sorote, sugin limi. Ingon ini kadagko ang 15 ka mga awa kon mother bangus nga na-recover sa mga sakop sa Cebu City Bantay Dagat Commission sa Pasil Fish Port kagahapon og giingong gikan kini sa Bohol. Di mo minus nga tag na po ka kilo ang matag-usan ini ug ang kinatibuk-ang timbang 300 ka kilo nga nagkantidad og di mo minus 30,000 pesos. Upat-upat na so sa sako usa ka portion ng lima gi buwa gi kun ba gi lantad lang sa kariton. Matod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga illegal ang pagpanakop, posesyon, pagpamaligya sa awa nga mula pa sa gitas-on nga 60 cm. Dihang gisukod sa BFAR ang mga isda, ang labing mubo dunay gitas-on nga 85 cm ug labing taas niabot sa 110 cm. Kontrolado ang pagpanakop sa mga awa kay kung mahurot kini sa kadagatan posibleng magkuwang unya ang bangos sa dagat. Giablihan sab sa taga BFAR ang usa ka awa aron susihon kung nagsabak ba kini o kung gidakop kini gamit ang dinamita. Wa hinoy nakita ang mga itlog sud sa tiyan sa mga isda ug intact sab ang organs niini timaynan ning gidakop kini pinaagi sa pukot. Mula na og 5 ka tuig una mahimong mother bangus ang maong isda. So unang ipahingos gani karon sa pagbantay ang ato ang mga markets at the same time diha sa dagat nga pagbawal gani pagkuha ni mga sabalo or mother bangus. Mahimong masilutan og 5 ka buwan hangtod sa 4 ka tuig nga pagkapiso ingon man makamulta og di minus 5,000 ang makuhaan og awa. Ryan Sorote, News 5. Tama sa dakbayan sa Sugbo, ang Kapitolyo naglaraw nga muhatag sabog financial assistance sa mga senior citizens. King Perez, sugin limi. Gihugpong kaganina ang mga sakop sa Provincial Federation sa mga senior citizens sa lalawigan sa Sugbo alang sa katulong quarterly meeting karong tuiga. Lakip sa ilang gituki mao ang pag-synchronize sa eleksyon sa mga senior citizen sa mga barangay ug lungsod alang sa tuig 2016. Mato di Provincial Federation of Senior Citizens President Attorney Lorenzo Moscoso nga maayo ang pagtagad sa senior citizens sa administrasyon ni Davide ug Provincial Board Member Yayoy Alcoseba nga may pangu sa Committee on Senior Citizens sa Junta Provincial. Appropriating 200,000 initially for the senior citizen.
Nakasabot hinuon ang pango sa federasyon kung nganong maglisod ang Kapitolyo sama sa gipatuman sa dakbayan sa Sugbo nga makadawat og financial assistance sa mga senior citizens. Giangko niini nga aduna gyud mga katiguangan nga nagparehistro sa Cebu City. In my own municipality alone, I have noticed that there were those who have transferred their registration as registered voters in the province, in the city, because of this financial assistance coming from the city government. But considering the number of senior citizens in the province, and from what I understand, they cannot give the same or an equal amount as what the city of Cebu has been giving to their senior citizens. Dugang ni Moscoso nga aduna nay giplano ang Kapitolyo sa pagpatuman sa year-end assistance uban ng mga local government unit sa lalawigan sa Sugbo. Wa pa masuta sa pangu sa federasyon kung pila ang kantidad apan malaumon kini nga mapatuman ng maong plano. Yeah, that is still a plan, but hopefully that will be real. If they will be given the choice, I think they'll have to choose Cebu City for purposes of financial assistance. King Perez, News 5. Piabot na sa mga kadagkuhan sa Department of Health Central Office ang giingong pagplaster sa baba sa mga mususo sud sa Cebu Periculture and Maternity House Incorporated. Mao nga subli silang mihatag og pahimangno ngadto sa nagduma sa maternity nga likayan kini aron di sila magatubang og silot. Ila pasab karong giimbestigaran ang upat ka mga kaso nga dunay samang kasinatian kang baby Johannes Noval. Worst case scenario, no, nga kung dili gid masugot, then we will relate it to the issuance of licenses because DOH renews the license of private providers. Sinaagi sa tabang sa pribadong kompanya, gilusad kaganyan sa Department of Health ang programang Labang Pneumonia. Gatusan ka mga bata sa barangay Inayawan sa Dakbayan sa Subo ang nakapahimos niini. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gilusad kaganiha sa Department of Health ang kampanya nga Laban Pneumonia. Inabagan sa pribadong kumpanya, nangunay ang DOH Undersecretary sa pagbakuna sa mga bata kaganiha sa barangay Inayawan. Usa sa mga nakabenepisyo ang anak ni Gretchen Cuevas nga nabakunahan og libre. Para sa iyon sa mga anak. Then, para healthy sad ba ang bata sad ba? Muna niari jud may karon kay para sa iyon sa bata. Matod sa DOH, mahinungdanon kaayo alang sa mga bata ang mabakunahan. Worst case scenario, no, nga kung dili gid masugot, then we will relate it to the issuance of licenses because DOH renews the license of private providers. Jinky Bargio, News 5. Giyagyag ni Mayor Rama ang 12 niya ka mga laraw sa nahabilin niyang duha ka tuig isip mayor sa Dakbayan. Ryan Sorote, Sugin Limin. 12 ka priority projects ang himuon ni Cebu City Mayor Michael Rama alang sa nahibilin ining tulo ka tuig sa pangatungdanan. Una maong pagpatukod sa bagong Cebu City Medical Center. Matod sa mayor, padayon siyang nangayag financial help gikan sa gustong muntabang. Plano sab sa mayor ang pagpatukod og balay alang sa mga deserving nga mga empleyado sa City Hall o pag-apod-apod og mga luna ngadto sa wala. Tutukan sab sa iyang administrasyon ang pagresolbar sa 93-1. Ipadayon sad ni Rama ang plano ini nga pagpatukod og plaza sa nahimutangan sa karaang Puzzle Fish Market o pagpabalik sa heritage values sa San Nicolas Church o pagbutang og Magellan's Park tapad sa Senior Citizens Park. Target sab niya nga mahuman ang Farm to Market Road project sa Dakbayan. Tagaan sa pagtagad sa Dakbayan ang pagbutang og mga emergency exits sa tanang mga public school buildings nga gigahinan og 22 million pesos. There was a statement. We don't need an emergency exit for our school, but our school is where our children have more than everyday hours than in their house. Damgo sab ni Rama nga mahingpit ang pagpatugod sa ikatulong taytayan nga magkonektar sa lungsod sa Cordova o Southern Cebu. Not the bridge over troubled water, not the bridge of River Kwai, but the bridge that will bring dreams in fulfillment, because that will be the bridge that will connect the south to Cordova and Cordova to the south of the city of Cebu. Magpadayon usab ang beautification project sa Osmeña Boulevard isip getaway sa Pantalan ug tugpanan paingon sa mga heritage sites sa Dakbayan. Panginaut ni Rama nga hingpit na unya nga mapahimuslan sa Dakbayan ang South Road Properties aron maluwas sa utang nga moabot sa 3 bilyon pesos. Ipadayon sab sa City Hall ang pagpanglimpyo ug dredging sa mga sapa, creeks sa mga baybayin ug ang hingpit nga pagkuman sa seawall sa mga coastal barangays.
Ryan Sorote, News 5. Human masuta sa DNR-7 nga dunay mga bata nga gipatrabaho sa minahan sa Dakbayan sa Toledo, daling mipagawas og cease and desist order ang maong buhatan batok sa minahan nga illegal nga nag-operate. Atol sa site inspection sa DNR sa sitio Buswang, Barangay Kambangog, kagahapon nasuta nga wa nay mga bata nga gipatrabaho sa ilang mga ginikanan isip tig-ayag sa mga nakuhang bato nga dunay bulawan gikan sa minahan. Bisan pa man ini mo pagawas gihapon sila og CDO karong adlaw batok sa mga illegal nga nanag-iya sa minahan. Naglaraw sab ang Mines and Geosciences Bureau nga himuon na lang ang lugar isip minahan sa bayan aron dunay panginabuhian ang mga mulupyo sa maong dapit. Aron na gid ma-cure na to pag legalize kay karon mangod nahog bisag illegal kay wa man tay gi-issue gid ng permit through the Provincial Mining Regulatory Board sa Cebu nga ma-declare niya siya as minahang bayan or kaning people's mining kaning area. Mayor Rama mihangyo sa konseho sa paggahin og kwarta alang sa kapulisan. Kini usa lang sa ilang pangandam alang sa dagkong international nga kalihukan nga ipahigayon dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. But I have directed them, I want the big fish, and that is an order, ship up or shake up. Subling gipahinumduman ni Cebu City Mayor Michael Rama sa iyang State of the City Address ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagbatok sa problema sa ginadaling drogas o kriminalidad. Gitumbok sa mayor ang kaminungdanon sa crime records aron masabot pagmaayo ang kinadibok ang peace and order situation sa Dakbayan human nga nasayran nga dunay anomalya sa crime statistics sa tuig 2013. If you want the best policemen in this city, you help your police, and I am asking from the bottom of my heart, approve the budget for their equipment. Gihangyo sa mayor ang konseho nga mapalabang ang gipangay niya kwarta alang sa pagpalambo sa puwersa sa kapulisan. Matud sa mayor, kun mudiman og dako ang Dakbayan sa performance sa kapulisan, kinahanglan usab kini nga suportaan. Statistics may be appealing, but what we need now, as the saying, credit is good, but we need cash. Statistics will guide, but we need action. That is the order to the police. Sa iyang bahin gibutyag ni Romana nga subsob na karon ang ilang mga operasyon batok sa drogas subay sa marching order sa mayor. Apan matud niya, nagkuwang sila og kahimanan sama sa radyo og mga sakyanan. Gawas sa mga patrol cars sa mga police station, upat lang ang nagdagan karon nga sakyanan sa mobile patrol group. Gikinahanglan sab nila ang 20 ka mga patrol cars alang sa umaabot nga APEC Summit ug International Eucharistic Congress. Yung existing natin ngayon talagang one patrol mobile patrol for every station. Very basic. Ano lang siya, pang servicing lang, admin. Yung talaga magpapatrol, wala pa yun. Yung Ryan Sorote, News 5. Ipasakahan og kasong grave misconduct of abuse of authority si Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella ug 12 ka konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong kaso gisangat sa usa ka attorney Raymelio Dilute ngadto sa buhatan sa Office of the President. Leslie Caminadi Vistil, Sugin. Gitagaan og 15 ka adlaw nga matubag nila Cebu City Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella ug ang 15 ka mga konsehal labot sa kasong grave misconduct ug abuse of authority. Si Konsehal Margot Osmeña wa gi-apil sa kaso kay kapartido man sila sa nagkiha nga si Attorney Remilio Dilute diyang midagan kini pagkakapitan sa Basak San Nicolas. Samtang wala si Konsehal Lea Hapson, Ronald Cuenco ug Richard Osmeña diyang giaprubahan ang financial assistance alang sa mga empleyado. Of course, klaro kayo ng politika. This is political harassment. And they know. Tanawag kinsay makalingkod o ma-preventively suspended ang atong mga respondent. Ang makalingkod will be Margot Osmeña. And practically Tami Osmeña will be the mayor for 90 days if may tabo ka na. Sa maong reklamo, gayong tuyong gipaaprubahan sa mayor ang 20,000 pesos isip calamity assistance sa kapin 4,000 ka empleyado sa Dakbayan. Ug apil nga nakadawat sa maong assistance si Rama nga mo iyang gibayad sa kuryente ug tubig sa Rama Compound. Ang maong assistance natugutan tungod sa pag-igo sa duha ka dakong katalagman niadtong miaging tuig. Wa na mo detalye si Rama sa maong issue apan nagmalaumon kini nga way mahitabong pamulitika sa pagdesisyon unya sa presidente bahin sa maong reklamo. Mura na silang mga kanang whoever katong issue nga sa una gapon
muna mga gingalan flock together, same feather flock together. I did not shift my allegiance because there's no other president except him. And I will continue to be having an allegiance to the president because he has been constitutionally installed through election. Nakugang si Konsehal Jerry Carillo sa mong kaso nga usaman siya sa may question sa mong assistance. No, why there is a complaint, no? Particularly ako, kay ako man ang ni complain nga dapat dili ni siya ma-charge under calamity, but since majority asked nga subject na lang to COA rules and regulation, so I acceded, but I don't want kini makuluran o pamulitika. Magsabot karong gabi ang tanang gikiha runtunan kung unsa ang ilang itubag sa mong reklamo. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ipaibaw sa mga health agency sa probinsya ug sa rehiyon nga kontrolado na ang sakit nga tipo sa lungsod sa Borbon. Apan nasuta nga atol sa ilang mass treatment niadtong Martes, nadugangan kini og 7 ka pasyente. King Perez, sugin. Sa pagbisita sa mga sakop sa Provincial Health Office ug Regional Epidemiological Surveillance Unit niadtong Martes, nasayran nga dunay dugang 7 ka mga residente nga dunay suspected typhoid fever sa lungsod sa Borbon. Apan matud sa Provincial Health Education Promotion Officer nga manageable na ang maong outbreak, human mipahigayon og mass treatment ang nahisgutang health authorities. Suma total miabot na sa 89 ka kaso sa typhoid fever sa maong lungsod ang natala, diin 3 ang gi-admit sa Tambalanan. More or less controlled na kay dili naman gyud kay daghan. Gipasabot ni Salgado nga di dayon mo epekto ang pagbutang og chlorine sa tubig sa water system sa lungsod bisan pa nga gisugdan na ang maong proseso. The chlorination process is still ongoing. Dili pa man gud na madali kay they were almost more than 5 tingali nga water sources. Dugang sa health officer nga angay pabukalan ng tubig sa mga apektadong residente kay posibleng makontaminate ang tubig labi na nga ting-uwan na. One of the tanks there, no, water source was made anang naabitaw sa creek bitaw, murag sa sapa nga gamay nya naitubod ibutangan lag tangke, but sa taas ana kamaisan. So kung mag-uwan, kung kinsa man to'y nag-defecate dito sa taas, agay-ay diri sa ubos na tangke. King Perez, News 5. Samtang sumala sa Regional Epidemiological Surveillance Unit sa Department of Health, 2 na lang ka mga tao ang ilang gimonitor sa sakit nga tipos. Sa assessment sa RESO, nabalik na sa normal ang sitwasyon sa Borbon. Kini human nagmalampuson ang pagpahimutang nila og motorized water chlorinator. Giawag sa RESO ang matag barangay sa pagmonitor kanunay sa palibot sa ilang reservoir. Wala na. Practically none. In fact, those relapses was due to one sila symptoms. They thought na that's the problem with Filipino patients. Once they don't feel anything, they stop taking the medications. That's why I encourage all patients, if you're being treated, complete the dose. Nanay residual chlorine sa mga kabalayan. Ang result niabot o mga 0.2 to 0.3 residual chlorine, enough na to treat sa water. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di ilang kutob sa balita, Aksyon!